John chapter 1 verse number 12. Apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya, ngadto kanila mihatag siya og kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios, bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. So diha magsugod ang direksyon sa kinabuhi. Sa dihang ikaw nahimo ng anak sa Dios. Walay giya sa Dios kung ikaw dili pa anak sa Dios. Like for example, ari ka sa kalibutan. Mugiya di ka sa dili nimo anak. Mo disiplina di ka sa dili nimo anak. Wa kay katungod ni anak. Karon, kung ikaw nahimo ng anak sa Dios, but pasabot ang Dios mugiya nimo. Anak naman kaniya, kastiguho na kaniya kay anak na kaniya. So once nga nahimo kang anak sa Dios, ikaw mismo makaingon nga, Lord, salamat sa kaluwasan nimo gihatag kanako. Wa kay pagduha-duha. Kay ikaw mismo na-encounter nimo nga si Kristo ang imong bugtong manluluwas ug makaluwas. So diha magsugod ang direksyon sa imong kinabuhi. Nga bisan sa buhi pa ka niining kalibutan na makasiguro na ka nga human sa imong kamatayon niining kalibutan na ining kabugto sa imong kinabuhi, ang imong kalag or ang espiritu mosaka padong ngadtos langit. That is assurance. Kanang direction diha. That is assurance. Sa tanan nga mga mituo ug midawat kang Kristo, gitagaan og katungod nga mahimong mga anak sa Dios.